Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ay, kapuya paghangyo og tao eh. Mao gyud ni dili na ko ganahan. Kada manghangyo ko, kay makapahiubos baya ning balibaran ta. Mao nga, okay, dili na ko mo hangyo. Mamugos na ko nga anhi ko mo puyo. Sa? O dili ka mahimong mo balibad ka nako, Jaime. Kung dili ka gusto, nga isabwag nako ang imong baho. Damn it. Are you threatening me? Threaten? Kanang gihudlat? Oh, kung nahudlat ka, ang asado pa. May gikadlukan ka di ay nga masayran sa uban. Carmina. Ako dili bayag ko ganahan nga mangunay nimo unta kay giisip ta na baya sab ka nga akong higala. We're not friends, Carmina. Di ba ni Ikela? You are just an acquaintance. Okay, sige. Dili man ka ta friends. Oh, sige, bahala ka. At doon na lang ako ang imong anak nga si James o sultihan ko siya sa tinuod ng iyang inahan o saka... Don't you dare! Dare me? Ako may hadlokon. Wa ko'y gikahadlukan. Gawas ining wa ko'y kwarta. Carmina! Carmina! Hoy, me! Ay! Kakusog pa ni mong makakupot sa kumbukton. Ay! Sakit na ha! Buhi ko, Jaime. And where do you think you're going? Dito man to sa kusina na ko biya ay ang usa nimo ka anak kaganina si James. So akong adtuon og sultihan siya nga. Fine! Fine! Unsay fine? Ako na'y mangita og imong kapuyan. Basta dili lang din eh. Adi ay? Karon dayon, papangitaan ti ka og imong kapuyan. Dinhi di ay? Dili gusto si Daniela. Unya kay gusto man ko? Mahimo ba? Dili ka na lang mangitag samok. Magpakahilong gani hinuon ko kung anhi ko din. Ako na'y bubayad sa imong puyan. Just not here. Mas gusto ko din kay libre sa tanan. Dili mahimo. Okay, sige. Dali na kong ikasulti. Dad. Kini. Ay, Doc. Shit. Asa ka pa ingon? Sugaton ang imong anak. Og sultihan sa tanan ako nahibawan. Sige na. Midaog ka na. You stay. Dad. Anong niya pa mo din eh? Kuan? Kay bihangyo pa ko sa imong daddy nga anhi ko din himo puyo o ba ninyo? What? And? Og bisagot siya tungod kay mahal. Maluoy ko niya nga wahi ka pa ingnan. Mao ka na ang hinungdan. Ay, manggiloy-on gyud ang imong amahan, James. Mo ba? Dali na, manood na kita. Ano bang migawas pa pa man, ha? Ay, pastilan. Kadali lagi yung hudlaton sa mga sadan. Ayaw ka bala ka, Jaime. Magpabiling tinaguan ang imong sikreto din ako. Samtang makahatag ka pa sa tanan kong panginahanglan. Ay, nako. Datuon jud lagi ko, oy. Datuon jud ko. Instant dato na sab ko. Ni ana sab ko magpuyo ining dako kaayo nga bay. Og libre pa sa tanan.
Og labing siguro, muhatag usab ka nako og kwarta si Jaime kung mangayoon niya ko niya. Ay, pagkaswerte! Gini mo, Carmina. Ay, nalingaw lagi ka nang. Noon sa ka? Nga na ba ka diha? Ay, kagkanaamsam ka diha. Taro nga ko, ha? Tarong ana, Nag-usab ka diha? Imo ba kong gipanidan? May kinala di kung panidaan ni mo nang? Ay signang nang nako kay mas bata pa ko nimo. Ay, pagsyan ang ay. Be, pila may edad ni ma? Ikaw, pila man day edad nimo? Ay, ikay una. Una diha. Ay, di ko ay. Ikay una. Ay piste man day ka? Hala, nigara na kang pamalikas nako nang ha? Ikay nang. Ilabaw pa kang nang. Da. 40 pa ko. Uwe, di ko mo to Ay kalitsi oy. 41. Ay, ka na tinuod. Susoy. 44. Mamatay? Ay peste. 46. Final answer? Ay pagbuot magkaoy. Sige. 49. Pero feels like 19. Hala mo, di ay! Usay ba o di ay, hoy! Hoy! Ayaw na kong si Bate! Usay nga no di ay ba? Himuunta kang project buanga ka. Kinahanglang mawa ka ining dapita. Naghigda siya sa kukama. Nagpiyong pa ng bayhan. Nakituog siguro na sa pagpinaabot ako. Da. Gituyo gina ako nga magdugay-dugay ko aron nga pulaan ka pagpinaabot nako. Wa man tuod puli pero katog. Guwapa ba yan na siya? Black beauty? Oh, no. Dili siya black beauty. Kay puwahon siya panit. Ug hami sab kayo. Nindot siya bubarog. Pero mas nindot yun si Daniela. Oh, shit. Ano ba musingit magid sa kung nahuna si Daniela? Magdali ko gilis. Musibat ko samtang nakatuog pa ni Pabayana. Huwag siya makamata nga nagtikaw-tikaw ko. Bye, Angel. Musibat na sab ko. Malaod na ta. Nagbata na de ka? Walang tika pukawa kay nahinanok manggod ka. Maluoy ko nga mo pukaw nimo. Really? Ay. Ops, ay lasag bangon. Tiwas lang sa katuog din ha. Paanda mo lang ako og pagkaon ang katabang. Nya, dadaan na tika dinig pagkaon. No need. Mas gusto ko magtungan pa sa lamisa o pangaon. O inikahuman, manglaat ta. Laag? Asa? You tell me kung asa. Oh, ikaw lang kay ganahan man ka mo laag. Ganong ako may musultig asa. Kay ikaw man ang lalaki. You should be the one planning, dili ba? Wa man ko plano kani sa kong kaugalingon. Sa laag na ba? Fine. Gusto ko mag-shopping. Daddy's birthday is coming na. Gusto kong matanog irigalo para niya. Let's go? May mahimo pa ba ko? Actually, wa. Ang gigutom na hinuon ko. Dugay ka kasud sa banyo. Oh, hey! Hi, Tito Jaime! Hello, Iha. You're here.
Yan. Gikan mi sa lawak ni Oliver. Ipanabi yun? Ni ana de mo dad? Si Daniela. Diyo na nagsod sa among lawak. Sige iha. Musuro na ko sa among lawak, ha? Atuon ko na si Daniela. Okay, Tito. Dad, Yes, kumusta si Daniela? she's good. O, ganong nangutana ka man? Ano man, di mahimo? Dili. Kay magselos ko. What? And so, I forbid you to get close to that peach. Sa? You heard me right. Dili ko gusto magpaduol kaniya. Og kun mo duol ko, Dili ko masugot. asip may mahimo ka? Unsa? Muduol ko ni Daniela og nibisan kinsa kung gusto nako. Og dili ka makapugong nako, Angel, ka dili ti ka asawa. Pero umaabot na ko ni mong asawa. In your dreams. Never nga mo pakasal ko nimo kay dili ti ka uyab. Og dili ti ka type. Nakasabot ka. Wa ko'y gusto nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!